Good day, sir. This is my second report, PA12. This topic of number 1, the Millennium Declaration and the formulation of the Millennium Development is kami tanan ani ang mga report. So, ang ako lang i-report ani is ang na-assign lang sa ako, which is the number 3 and 4. So, number 3, promote gender equality and empower women. So, meaning atong itaguyod ang equality sa tanang kasarian, mababae, lalaki, or nabilong baka sa LGBTQ. Dapat pantay ang tagad sa matag usa sa mga tao. Dayon ang mga babae is hatagan og katungod na adunay kusog na mabuhat sa nila ang kayang mabuhat sa mga lalaki. Number 4, reduce child morality. So, ato ang paningkamutan no na malikayan nato na dili managhan ang mga bata na mamatay. Kay kasama karon is daghan jud na mga bata ang mamatay, labi na sa mga kanang gapa-abort no, atong silang i-encourage na dili nila na buhaton. Imbes ato silang i-encourage na ilang buhion o ilahang ampingan o ilahang i-care ang ilahang anak, no. So next is my report is values and principles. The challenges is to ensure that globalization becomes a positive force for the world. So, ang hamon kuno sa is gina-ensure sa globalization na mahimo kining positibong pwersa sa tong earth. For while globalization offers great opportunities, its benefits are very unevenly shared and its costs are evenly distributed. So, ang globalization is ga-offer kuno og tsada ng mga opportunity. Pero ang mga benepisyo ani is dili siya pantay sa mga benepisyo na ilahang nahatag or nagastos. Only through broad and sustained efforts can it be made fully inclusive and equitable. So sa pamaagi ani, mas mulawak ug mapadayon ang pagsikap na mahimong inclusive ug equitable. Essentials values to consider. First is freedom. Men and women have the right to live their lives and raise their children in dignity, free from hunger and from the fear of violence, oppressions, or injustice. So, malalaki ug babae is adunay right na mamuhay ug padakon ang ilang mga anak nga anaay dignidad, kalingkawasan sa gutom ug kahadlok sa mga kaharasan o pangaapi ug kawadon sa katarungan. Democratic and participatory governance on the will of the people best assures these rights. So, ang mga democratic o participatory sa governance maoy gatiyak sa mga gusto ng mga tao sa ilang mga karapatan. Next is equality. No individual and no nation must be denied the opportunity to benefit from development. So, walay mga individual o mga nation nga i-deny sa pag-unlad. The equal right and opportunities of women and men must be assured. So, ang pantay na mga karapatan o oportunidad natong mga babae o lalaki dapat sigurado. Solidarity. Global challenges must be managed in a way that distribute the costs and burdens fairly in accordance with basic principles of equality and social justice. So, ang mga hamon sa atong globalization is dapat adunay management sa gastos ug sa mga pasanin na patas in accordance sa ilang prinsipyo na pagkakapantay-pantay ug katarungang panlipunan. Those who suffer or who benefit less deserve help from those who benefit the most. So, kung kinsa tong mas galisod o gamay rag benepisyo, maoy dapat tabangan. Unlike sa mga tao nga daghan kayo sila mga benepisyo nya wala sila galisod tungod na aslay saktong livelihood. So mas pilion jud nato no ang katong mas galisod kaysa sa murag na ay makaya.
Next is tolerance. Human beings must respect one another in all their diversity to belief, culture, and language. So, kita ng mga tao is dapat na atay respeto sa matag usa, labi na sa tong iya-iya na paniniwala, kultura o sinultian. Differences within and between societies should be neither feared nor repressed but cherished as the precious assets of humanity. So, ang mga kalahian sa sulod ug sa pagitan sa tong lipunan is dili dapat kadlukan or pugngan, dapat ato ning palagahan as an important sa tong katauhan. A culture of peace and dialogue among all civilizations should be actively promoted. So, ang mga kultura daw sa kapayapaan ug ang dialogo sa tanang civilization is dapat aktibo na i-promote nato. Next is respect for nature. Prudence must be shown in the management of all living species and natural resources in accordance with the precepts of sustainable development. So, dapat ipakita nato atong pag-amping sa pag-manage sa tanang living species ug sa atong natural resources in accordance sa mga tuntunin na mapanatili natong pag-unlad. Only in this way can the immeasurable riches provided to us by nature be preserved and passed on to our descendants. So, sa inani lang na pamaagi nato mahatag o maipamana nato sa atong mga anak o apo kining dili masukat na yaman na ginahatag sa ato ang kalikasan. The current unsustainable patterns of production and consumption must be changed in the interest of our future welfare and that of our descendants. Ang mga unsustainable patterns sa production ug sa consumption is dapat na mga mausab ang interest para sa kapakanan sa atong kaugmaon, apil na dara ang mga anak sa atong anak. Next is shared responsibility. Responsibility for managing worldwide economic and social development as well as threats to international peace and security must be shared among the nations of the world and should be exercised multilaterally. Ang responsibilidad sa pamamahala sa worldwide economic ug sa social development apil na ang international peace ug security is dapat na ibahagi sa mga bansa sa atong earth, then dapat gamitan og multilaterally or sa kadaghanan. As the most universal and most representative organization in the world, the United Nations must play a role. So, ang United Nations as the most universal and most representative organization that is sa Earth, dapat aduna sila'y saktong papel. Next topic is peace, security, and disarmament. To free peoples from the scourge of war, whether within or between states, to seek to eliminate the dangers posed by weapons of mass destructions. So, ipalaya ang mga tao sa salot na digmaan. It's either na sa sulod or between states para mapahawa sa mga delikado na mga armas nga kusog kayo ang impact. To resolve para malutas kini ang mga pamaagi. To strengthen respect for the rule of law in international
as in national affairs, in particular to ensure compliance by member states with the decisions of the International Court of Justice and the Charter of the United Nations. Para daw mapalakas ang respeto sa batas international sama sa mga national affairs sa bansa, gina-ensure nila na masunod sa mga membro sa estados ang mga desisyon sa International Court of Justice ug ang Charter of the United Nations. To make United Nations more effective in maintaining peace and security by giving resources and tools it need. Aron mahimong mas epektibo ang United Nations sa pagpanatili sa atong kapayapaan ug seguridad is hatagan sila og mapagkuhanan og kasangkapan sa ilang mga panginahanglanon. To take concerted action against international terrorism. Magbuhat og mga aksyon laban sa international terrorism. To redouble efforts to counter the world drug problem. Para daw masugpo nato ang problema sa droga, kanang ato ang mapagamay ang droga aron dili na mo daghan. To intensify efforts to counter to fight transnational crime. Para daw pag-igtingin ang mga labanan sa transnational crime. Kining transnational crime is kining dili ra isa ka lugar ang ginabuhatan og krimen. To strive for elimination of weapons of mass destruction. Para daw mapaningkamutan na mapahawa ang mga weapons of mass destructions. Kining weapons of mass destruction is mauning mga armas na kusog kaayo ug impact kung mubuto. To make arms transfer more transparent and support regional disarmament measures. So, para daw mahimong tinaw ang pagbalhin sa mga armas ug suportahan ang mga lihok ani sa pagpahawa sa mga sandata sa regional. And that's all for my report, sir. Thank you.